Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, nining paghalad usab nato sa Santos nga Misa, ato usab himuon sulod sa Santos nga Misa, inig kahuman, mao ang pagbindisyon sa mga katawhan nga mudala sa imahin ni San Vitalis. Ang ato laning gitawag og Send of Mass. Nining atong pagsaulog karon sa Lunes sulod sa Oktuba sa Pasko sa pagkabanhaw, atong gipangayo ang Ginoo dugang nga kalig-on, dugang nga inspirasyon. Aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadai sa iyang mga tao, hindi sa iyong ngaran. Ginoong Yesu'y Hari, Diyos na mangatalagang sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nangalay kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Jesucristo, butong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, modelo sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, panoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing handog, Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo diha sa himaya sa Diyos sa Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, gipasanay mo kanunay ang imong simbahan pinagi sa bag-ong mga anak. Itugot ka namong imong mga alagad, nga huptan namo ang among kinabuhi ang sakramento nga gidawat namo diha sa pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo,
gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa adlaw sa Pentecostes, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles og sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo, og kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatia ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton, sa matinaw gipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro og sa mga katingalahang butang, og mga ilhanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw og pagbuot. Mitugyan kang Hesus nganha kaninyo. Og gipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon. Kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon, mahitungod kaniya. Nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko. Kay aniya man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini, magsadya ang akong kasing-kasing o ang akong mga pulong puno sa kalipay. Og ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon. Kay dili mo biyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Mga igsoon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matinaw ang mahitungod kang David nga akong patriarka. Namatay siya og gilubong, og ang iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. Propita siya, og nahibalo sa gisaad sa Dios kaniya. Nanumpa ang Dios, nahimuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David. Ingon nga si David hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios. Busa, naghisgot siya may tungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai dito sa Hades. Ang iyang lawas, wala madugta. O gibanhaw sa Dios kining maong Hesus, og kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan. Og ang inyo karong nakita og nadungog, mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga babay midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok, apan nangalipay, ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinunan. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok.
Adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang naglakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya, ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gisubornuhan nila og daghang kwarta o giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya. Ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Angtod gayod karon mao kini ang taho nga igipakaylap sa mga Hudiyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, O Kristo. Pag-ampo sa katawhan. Ipadangat nato ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan, malipayon kita tungod kay si Kristo nagmadaugon man batok sa kamatayon ug misulod ngadto sa iyang himaya. Muingon kita, madaugong Dios, panalangini kami. Madaugong Diyos, panalangin kami. Nga ang simbahan mabag-o diha sa nabanhawng Kristo ug dad-on niya ang mensahe sa paglaom og gugma ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Madaugong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno dili mahadlok nga magpuyo sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Madaugong Diyos, panalangini kami. Nga ang kalinaw sa nabanhawng Ginoo magpuyo diha sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga kabalayan ug sa ingon mapakaylap kini ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Madaugong Diyos, panalangini kami. Nga kita isip katilingban mo paambit sa malipayong balita sa kabanhawan ngadto kanila nga atong mahimamat adlawng tanan. Magampo kita sa Ginoo. Madaugong Diyos, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Madaugong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato tapos mamatay uban kang Kristo muambit unta sa iyang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Madaugong Diyos, panalangini kami. Diyos among Amahan, nagaampo kami nga ang kalipay sa pagkabanhaw mutuhop unta sa among mga hunahuna o mga kasing-kasing aron mas haduol kaming dad-on nganha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga gasa sa imong katawhan, makakabot unta sa kabulahanan nga walay katapusan. Kaming gibag-o sa bunyag diya sa pag-ila sa imong ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagbayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining adlaw nga may mayaon kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagluluwas sa kalibutan, na natubos na pinaangkin sa iyong krus, upang kabangaluwas sa Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan.
Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Vitales, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Malaos sa kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inig suunay. Peace. Muli panguta dinhi kanamo Ginoo ang grasya sakramento nining Pasko sa pagkabanhaw. Aron nimong takos sa imong mga hatag kami nga imong gipasulod sa dalan sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang mga magdala unya sa larawan ni San Vitales, palihog aris atubangan, alang sa bendisyon. Mga igsoon, karong adlaw nagtapok kita isip usa ka komunidad sa pagtuo aron sa mahigugmaong pagpanamilit sa atong mahal nga patron sa iyang patronal nga pagbisita. Kining balaang panaw, nagpadayag nga ang presensya sa atong santos, dili lamang anaa sa usa ka dapit, kundili usa ka buhi nga timaan sa grasya sa Dios, taliwala sa iyang katawhan. Samtang mo biyahe ang atong patron sa ubang komunidad, hinaot nga kini mahimong higayon sa panaghiusa, pagbag-o sa pagtuo, o pagpalawom sa debosyon sa matag usa. Magampo kita. Mahigugmaon ug mapuangoron nga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa gasa sa among patron nga santos, nga nanggiya o nagdasig sa among komunidad. Samtang among ipadala kining balaang larawan alang sa patronal nga pagbisita, mapainubsanon kaming nangayo sa imong panalangin alang sa iyang panaw. Panalangin sa mga katawhan nga magdala sa larawan ni San Vitales. Hinaot nga ang imong balaang presensya mag-una kaniya, magbantay sa tanang magdala ug mag-uban niini. Hinaot nga mga matag dapit nga iyang pagabisitahan mapuno sa kalinaw, ang matag kasing-kasing malig-on sa pagtuo, o ang matag kalag maduol pa kanimo. Pinaagi sa pagampo sa among mahal nga patron San Vitales, hinaot nga mutubo kami sa gugma, panaghiusa, pag-alagad,
Among gitugyan ang tanan kanimo Ginoo uban sa pagsalig ug pagpasalamat. Amen.